A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. Paulines and ABS-CBN bring you Christ the Healer. In this Mass, we lift up to God the following petitions. For the healing of Judith Escuadro, Teresita Acantilado, Lita Manlangit, Lucy Canora, Jessie Lim, Beatriz Roble, Luz Viminda Manda, Tate Segura, Achilles Cabahog, Engineer Era Adelina Fernandez, and Erlinda Yu. For the healing and thanksgiving of Dr. Leonita Caing and family. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, Gina Marie Ipil Batikin, Leonora Padilla, and Ailish Ongchoko. For the birthday blessings of Victoria Ann Emmanuel Guaren, and also thanksgiving offered by Joseph and Marmy Maaghop on their 3rd wedding anniversary. For the special intentions of Jorge and Ethel Mailunakis, Elma Villanueva, and Vincent Villanueva. Blessings for all TV Mass sponsors and benefactors. For the protection and safety of overseas Filipino workers, especially those in the Middle East, and for our soldiers deployed in Marawi. We also pray for the safety of the civilians and hostages. For the eternal repose of the souls of Conciso Go Macias, Maria Cleofe Clarin, Villahermosa Belo, Nene Licaros, Lydia Ngo, Bob Concesa, Benvenido, Lilia Gamaliel, Christian, Bernardo, Rosenda, Fortunata, Nenita, and all souls in purgatory. Ikanapulog upat na karon nga Domingo sa ordinaryong panahon. Pagmaya, pasalamat, ug pagdaig. Mao kini ang mga pulong nga nagpatigbabaw sa atong mga pagbasa karon. Kayang Ginoo nagtuman sa iyang saad sa pagpadala sa manunubos, ug naghupay sa mga gikapuyan o gibug-atan sa ilang kahimtang. Hinaut unta nga magpuyo kita kanunay sa Espiritu sa Dios aron mahingpit ang atong kalipay. Daygon ta ang ngalan sa Ginoo, atong Hari ug atong Dios sa pagsaulog ta niining santos nga misa. To the feast of heaven and earth, come to the table of plenty that will provide for all that we need here at the table of plenty. Oh, come and sit at my table, where saints and sinners are friends. I
me to share the cup of my love. Come to the feast of heaven and earth. Come to the table of plenty. God will provide for all that we need here at the table of plenty. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nausab kanimo. Kanapulog upat nga Domingo sulod sa tuig, sulod sa itong mga pag-ampo sulod ni nga Santos nga misa, ato ang apil sa pag-ampo sila nga mga nagpaampo kanato. Ug apil nato sa pag-ampo ato mga kagsunan nga mga nagmasakiton. Dili lang katong pag-ampo sa kaayuhan, dili lang sakit sa lawas, apil na niini sakit sa kalag. Aron mahimo kita nga takos sa pagsalmot ning santos nga kasaulugan, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kaninyo mga igsoon, nakalapas ako dako iyamot. Sa unahuna, sa pulong ug sa buhat. Sa wala pagbuhat, sa ngaing buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ko kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, kaninyo mga igsoon, inyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalianan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, tanunon ta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos, langit o hari, Diyos ay mahal, magkagagahong sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungo sa imo'y himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos.
magampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Jesu-Kristo imong anak og sulugoon. Imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala, dada kami nga sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Jesu-Kristo imong anak, nga buyog gariban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Pagmaya, pag-ayo, o katawhan sa Sion. Singgit, o katawhan sa Jerusalem. Muani kanimo ang imong hari. Muanhi nga madaugon o mapaubsanon nga magkabayog asno sa nati sa asno. Ipahilayo niya si Ephraim ang karwahe ug sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Baliu niya ang mga pana ug hatagag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan, sukad sa suba sa Euphrates, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ibayaw ko ikaw, Dios, o hari ko, ug daigon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matagadlaw daigon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Papasalamata kanimo, o Ginoo, ang tanan mong mga buhat ug padayga kanimo, ang imong buutang mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasultiya sila may tungod sa imong gahom. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog
sa tanan nga nangahalipay. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man o galing nga ang Espiritu sa Dios, ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Busa, mga igsuon, aduna kitay katungdanan, apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayod kamo. Apan, kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayod kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Imayaw ikaw, O Ginoo. Unya sa Jesus miingon, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo, kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Amahan, natuman kini kay mao imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Umari kamo kanako kamong tanan gigapuyan o gibugatan sa inyong gipasan, papahulayon ko kamo. Isango na akong yugo og sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapaubsanon sa Espiritu og makapahulay kamo. Sayon, ang yugo nga akong ihatag kaninyo, gaan ang ipapasan ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ika-napulog-upat nga Domingo sulod sa tuig, sa akong gikaingon sa unahan, atong i-apel sa ato ang mga pagampo. Nagdala ta sa itong mga personal nga pagampo ngadto sa itong langit nga man sulod nga santos nga misa, ayaw in taon ni kalimte sa pagampo sila nga nagpaampo. Kay mahirabay kita mo sanong, kumingon ta, iampo ko sister, brother, kapila ka adto, atong nalimta, no? Utangan ta. Muna nga unta, ayaw sila kalimte sa mga pagampo. In prayer, we must be that generous. Prayer pag gani atong gisigutan, no? So wala og gilang gipangay pagampo ra. So atong iampo sila ha. O gatong iampo dili, ang anto pong mga kaigsunan nga nagmasakiton. Dili lang katong nagmasakiton sakit sa lawas. Labi na gid tong nagmasakiton sa sakit sa kalag. Gani makwinta na pud atong kaugalingon ni ana.
Kaya pwede manggudta nga bago lang tang nagpa-laboratory, bago lang tang nagpa-check up, nya inan ta sa doktor, kanindot sa imong dali ra ba kay tagitikon sa tong doktor? Kanindot sa imong kasing-kasing, oy, mura mag 20 anyos, nya si tinta na. Di pa'y kaita. Pan kumusta ka ha? Naba kay ultrasound sa konsensya, no? Naba kay x-ray sa kanang ato ang mga kalag, may tagnaan na, oy. Mahadlok siguro ta mo adto. Mao na atong iyampo, dili lang kaiyohan sakit sa lawas, sakit pod sa kalag. Ang ato nga ebanghelyo karon nga Domingo, kanapulog upat nga Domingo, ingon si Kristo sa una nga bahin, Amahan, nagpasalamat ako kanimo, gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong girilong sa maalamon ug makaniadmanon. Unsa man day ang gusto sa Amahan nga kita dili makaniadmanon? Unsa man day gusto sa Dios nga kita dili maalamon? Mao day na. Dili man siguro, no? Dili man siguro. Sa may pasabot nga imong gipadayag, gililong nimo sa makanadmanon, gipadalag sa mga way kahibalo. Usahay man gud ang nahimong babag sa pagtugkad sa pagkatiunay nga disipulo o Kristiyano pagkasumusunod ni Kristo, ang pagkamakinadmanon. Nahimong babag, di man unta. Kaya unsa man day pasabot ani, dili nga watay kahibalo. Dili nga dili lang ta magkat-on, dili may pasabot ani. Kung dili nga naay mas labaw sa kahibalo lang nga nasa unahuna ba? Ang pagkadisipulo, pagkasumusunod ni Kristo, dili lang unta pagkasumusunod nga puno kas kahibalo nga nalas unahuna. Kung dili naagi yun sa pahigugma mo magini pagkadisipulo, sige nato nang madungog oy. Sige nato nang madungog, dali sige na ito nang malitok. Nga ang pagkasumusunod ni Kristo, mo gini pagsunod sa tawag sa pahigugma, lalison pa na, dili. Apan usay nahimong babag kay balo oy. Ano ni mo ibuhata, di lang siguro na oy kay di mo na husto, di mo na angayan, usay nahimong babag no. Mo na nga ang paghigugma dagay maslawom. Akong daling mahinumduman ini katong ako ang kaila bitaw. Yang anak gamay nga bata 5 anyos, batang babae. Ang inahan, akong kailan, tanaw sila TV. Unya, ang salida sa TV, timing ato, nag-news bitaw, news. Gibalin, ang salida, unta ato, gitanaw sa bata, cartoons. Amin nga na yung mama, ato sang ibalhin na, tanaw tag news. Sus, pagbalin yung mama ang news kay about man sa mga bata, about sa dengue. Dengue. Naminaw taong mama, oy, kay dengue god. Igibutang pa yun dito sa news, ang data. Nga daghan kayo sa mga nabiktima, mga bata. Niya pila ka buok na survive, pila ka buok na matay. Naminaw ang mama, ang iyang anak diri naminaw sa di ay bisag tuog unsa nga cartoon sa news man ni. Nangutana bitaw na ang bata. Ingon ang bata, "Mami, who made the mosquitoes?" Sus kabiha oy, pang Miss Universe yun na pangutana. O dali na kaya nakatubag ang mama oy. It's God who made the mosquitoes. Kinsa pa man di ay, no? Standing ovation. No? Sunod bitag pangutana ang bata. Ingon ang bata, "Mami, why God made bad mosquitoes?" Wa na, tuk-an ang inahanoy. Bitaw no? Gisumpayan sa bata, "Mami, why God made bad mosquitoes? They bite the kids and the kids will die." Nakapangutana mo, anak? Uy, ang bata nang utana, uy, kinaminam siya. Wa katubag ang mama. Kaya ba mo kasi natubag ang bata rasad. Ningon ang bata ay, "Mommy, now I know why God made bad mosquitoes. So that these bad mosquitoes, they bite the kids will die, and the kids will go to heaven." Limba itong balhibo anang tubaga, oy. Kalisod, ano, oy. Unsa man? Lalison pa nimo ning giingon ni Kristo? Ngang wala gipadayag ngadto sa mga may kaniadman, gipadayag ngadto sa way kahibalo. Nga naman nga, ingana man kag kumbinsido ang bata. Dili tungod sa unsay iyang nabasahan, kundi ang iya na pong mama. Nga naman, kumbinsido ang bata kay siguro ko ang nagtudlo niya about heaven, nangyari pong mama kisam di ay. Unya anong mutuo man siya ng heaven? Tungod kay para niya ang iyang mama nahigugma niya.
how can you convince someone of heaven, life after this life, without the relationship of love? Unsa man ay makahimo nato niini? Gugma. Mo ingon si Kristo sa sunod nga linya, ang nagila sa amahan, moagi nako, nagila sa amahan. Father-son relationship. Kay lili sayon ning mensahe niya ang gida. Unsay makapasayon? Gugma. Unsay makakumbinsido sa tao nga duol mo nako kay imong himo na kung gaan ang palasunon, sayo nang kayon nga imbitasyon, muduol mo dayon? Dili oy, kanus ara man ka mahimong kumbinsido when there is love. Kung naay gugma, kung wala, baka kung naisulti oy. Gugma ra oy. What makes it light and easy? Love. Chaplain ko sa Perpetual Soccer Hospital, dugay, upat ka tuig kapin. Bisita kong pasyente ba? Lisod na, inahan, ang nagbantay ang anak. Ianak ko, Inday, pila na ni ka, si mana imong mama, pader sobra na buwan. Nag-injiti na, kanabitaw na nitubo din eh. Yung adto na aging pagkaon. Lisod na, di na siga mata. Di na conscious. Yung Inday, okay na ni mo ni ikaw si bantay. Di lisod yan yung bantay pasyente. Lisod no? Bali-baliho na lisod ba? Kaya mo si tubag sa anak, di jud kalimot nga natandog jud ko. Anak siya ay, pader, kaning pasyente pader, ako maning mama. Naigugma ko niya pader, kasi naigugma man ako. Lisod pader, kapoy, sakit. Apan akong antuson, kay ako maning mama. Sod no? Sinetabo karon sa Marawi ba? Kabasa mo adtong giingon sa usa ka sundalo, namatay biya itong sundalaw ha. Unya gitagaan siya heroes welcome. Gibasa ang iyang text message. Nangumusta ang iyang mama sa wala pa nahitabo ang iyang pagkamatay. Giteksan siya, "Dong, kumusta man ka diha in town?" Unsay tubag sa sundalo? Ingon siya, "Ma, tungod og alang ninyo, okay rako." Liman ka ana, tungod og alang ninyo, okay rako. What makes it light and easy? Love. And only love. Apan kay baon si Kristo asa tong limitasyon sa gugma. Kay bang Dios asa kutob atong paghigugma mong niingon gid siya nga duol kamo kari nga nako. Kay na may limitasyon. Mao na nga tungod aning limitasyon sa duol mo nako kay siya mo hingpit. Di ba naman tayo limitasyon sa gugma? Kanang pasaylo, nga dala sa pahigugma, asaram ko na kutob. Be, pangutanon, bisag pangutanon yung gagalingon. Kanang sa mga pasaylo, kung ang nakasa, mga ikapasayloan. Kanang sa mga pasaylo, kung masakpan. Panghatag, kanang sa man manghatag, kung hapit na ma-expire. Natay limitasyon, oy. Manaingon si Kristo, dool mo na ako. Kay lisod, gining gugmaha, siya ragay mo hingpit ni ini. Mga nga, gusto pagpalain nga santos nga misa, munang naata, munang musimba ta, muampo ta. Kaya kung kitara, kamang-kamang taning gugmaha, oy. Muna nga, karon tuiga sa ulog ba nato ang centenary sa Fatima. Ang mga bata sa Fatima, Francisco, Lucia, o si Jacinta. Sus, nangandoy in taon ng sakripisyo, oy. Para silang pahigugma sa mahal nga Birhen Maria ug sa katawhan. Liman ka na. Because love makes it easy ang maong pagsakripisyo. Mga nga nagisgot man tagpatima, akong tapuson akong pagpaambit sa giingon sa atong mahal nga Santo Papa Pope Francis. Ingon siya ay, if you want to meet Jesus, if you want to see Jesus, and if you want nga sure ang imong pagkakita o paghimamat sa anak sa Dios, do not fail to knock at the heart of his mother. Surely, this mother will bring you closer and closer to her son. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios nga mahan makagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Jesucristo yung anak kabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo,
gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, ug sa kinabuhi nga dayon. Amen. Giawha kita ni Jesus sa pagduol kaniya aron makapahulay gikan sa kabugat nga atong gipasan. Ipadangat nato sa Dios ang atong mga panginahanglan sa pag-ingon. Ginoo, himoa kaming mapaubsanon. Alang sa tanang nag-alagad sa simbahan, ilabi na ang mga nangulo ni ini, nga magmakanunayon sila sa ilang mapaubsanong pag-alagad ngadto sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaobispuhan sa Pilipinas, CBCP, nga niining mga adlaw sa ilang panagpundok, ang lamdag sa Espiritu Santo maoy mugiya ug maghatag kanilag kusog sa pag-atubang sa moralidad ug espiritual nga panginahanglan sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nagdumala sa gobyerno, nga unta gamiton nila ang gahom diha sa tiunay nga pagpangalagad ug dili sa ilang kaugalingong interes. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga gikapuyan sa ilang mga responsibilidad, nga dili unta sila magpanuko sa pagduol kang Jesus, ang atong tinuod nga kapahulayan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Tiyupilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga Paulines cooperators, nga sa ilang pagsaulog sa ikausa kagatos nga kasumaran sa ilang pagtukod, magmakunanayon sila sa pagpakaylap sa Ebanghelyo pinaagi sa mass media. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga matuuhong mihalina nga makapahulay na unta sila sa sabakan sa Ginoo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Diyos samahan, gikahimutan mo ang pagpadayag sa mga misteryo ngadto sa mga walay alamag. Magpabilin unta kaming matinudaanon sa mga pagtulunan ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Maigsoon pagampo kamo ron ang ako giniung sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo gikan sa pagpang. Alam sa pagdaig paghinaya sa iyang ngalan. Alam sa kapusanan sa tibok ni ang santos na simbahan. O Ginoo kining gasa nga gihala dadang semaya sa imong ngalan. Maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kaniyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ngatong Dios. Ay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan nga dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong pinagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw ron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadios, panmay imong pagbuot ug maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Isalikoy sa taong pagpakikigala kanimo, apan ang tao mismo may nag-uli niini kanamo pinagi ni Kristo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong imaya. Duyog silang walay hunong nga pagdaig. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahangahuman. Santos, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanan nga kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos naning mga gasa. Mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa papasakit siyang kagalingon mikuha siya og pano ipasalamat kanimo mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini. Ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini. Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matag kauna-uning pa, umatag inom, ikan sa kalis. Nagmatala kami, Ginoo, sa imong kamatayon. Hangtod nga ikaw mo balik, hangtod nga ikaw mo balik. Aron
paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, naningpan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francesco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usaba mo mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami ang ayan na mag-aambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, kang San Jose ngayang bana, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amoy kang daygon, amoy kang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita nga to sa langit no natong Amahan, ginamit ang mga pulong, gitudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, magdaygon ang imong muabot ka namo ang iyong gingharian, matuman ang imong pagbuot, hindi sayo na maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, kung pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay hinunua. Luwasa kami sa mga daputan. Ngayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanan nga dautan, natagi kami sa kalinaw nining maong panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanan nga kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ay imo man ang gingharian, ang tanang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, natagi kami
sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Sa kanimo. Pagkita tang timaan kita managsuon. Panagdai. Kinimang kordero sa Dios, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob iya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Inaot nga ang nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, buhi ug hari uban kanimo, iya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew ug kaninyong tanan nga ningtangbong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Joseph de Aquino, ang atong choir, ang Good Samaritan Choir, ang mga pilgrims, ang Legion of Mary, pinanguluhan ni Sally Escanio, ang BEC gikan sa San Vicente Parish, ang atong mga offerers nga sila si Tess Macias ug Estela Nakwa. Alang ni adtong gusto nga mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaniyong Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos sa santos nga misa, danon to ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.